Good morning mga kasay. For this video, mga to dahil may bagawon. So muna niyang ubos sabay sa magawang o. Diha mi siya miagi. O ha. Tapos na siya, man siya ulinganan sa bagul. O gani, man siya ikuprasanan. So ako lang gi videohan kay nindot kaayo ba ang view ba nga padung. So nindot gadi ang kuha pag ko ano bang nasa cellphone. Kay kung naka sa anong sitwasyon na di makainindot ang view. Pero pag nasa cellphone na, nindot naman. So ako na po yung payong ko kay grabing init ana. So naguna na silang sila may nagdaan ni Nigel. So mo ni ang kuan tawid man siguro ni. So syempre pag bukid na yung kita bukanan og mga anang sapa. So diya sa sapa o mo na siya kanang tunaanan sa mga kabaw. So ambot lamang ako isa ng kabaw ang videohan. So pag init ay mo ginakinahanglan ng kabaw ipatuna bisag wag ko kabaw pero marahan sabtan syempre ako sa bukid. So mo niyang view niya. So wala pa mikabot sa kalsada kay naginihini lang mi oy kay medyo kapoy naman yung sagma pag sugod na mo baktas ba. So kani dala mi sa kalsada. So man din siyang kalsada padungad to sa Mapgap. So nindot kayo ang mga basakan. So may gani kay naapod sila ni Rinrin o sila na lang nagda ni Nigel kay damurag ahong lawas bugat man kaayo ikuan oy. So man ni hapit na sad mi ani mo abot ko na lang. So dai na dai mi duol na mi sa bagaw na ni pero kinahanglan pa nang tabok para makaabot mi ngadto sa naay payag. So nindot kayo view man ang kanindot lang gid sa bukid no kay presko ang hangin human na mga prutas nang relax kaayo ba ganang wa kayo naon. So bisan ako'y papili kung ako'y papilion gani mas gusto gid na ako mo puyog inani nga lugar kay makaalaga kag mga buhion samaan ng manok. So ganahan ko ginani nga pesto kay relax kaayo ba ang lisod lang ari ang kanang syempre ng tindahan kaya asang mo pa mga asin bitchin. So gani ha fresh pa kaayo pag bakataso karon tanawa nang akong mga singot nagtagaktak na jud siya pero nindot kaayo nga makasingot sad kay ang kuan kay sa lawas ba kay malikay sad ta sa high blood ron kinahanglan magsingot sa. So mas gusto nako inaani nga sitwasyon kana bang maka-exercise. So hoping sunod makabalik na sad mi kay nagplano sad mi nga manguha mi diha og suso. So karon di ay mo nang mi sa bagangon kay manguha mi og buwa-buwa. Mamunit ra gud uri mi dili gud nga kami masaka kay sus ko katag-asa na mga tagak ta ni og kitay mo saka. So mamunit lang mi. So tungod ani nga buwa-buwa baktasan ta diri ta sa bagangon kay at least kung napoy kuha or daghan-daghang kuha makatabang sa tagbitbit o tabang sa tagkaon syempre di kalimtan basta kaon na present ko kayo permi. So diyan na abot na mi diri sa naisapa. So gamay na lang ko ani ngadto o diha na iglikuan na pasag ka okay na kaabot na mi. So daghang salamat mga kasay, thanks for watching. Ingon nga thank you for liking, share and sa mga comments thank you. God bless everyone. Bye.